Gilusad sa usa ka barangay sa El Salvador City sa Misamis Oriental ang programa nga Basura Bayloan ug Bugas. Kini aron malimpyo sa mga plastic waste ug ubang basura ang ilang komunidad. Ani ang balitang barangay ni James Paulo Yap. Aron makunhuran ang problema sa basura sa Barangay Amoros, El Salvador City, ilang gisugdan karon ang programa nga Basura Baylo Bugas, laraw sa barangay nga mahipos ang mga plastic waste nga mao'y sagad daghan sa ilang barangay. Ang maong programa subay kuno sa RA 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act. Pamaagi sa kuno nila kini aron mahinlo ang ilang mga kanal ug makuha ang mga plastic waste. Kinahanglan lang kuno nga magdala og 3 ka kilo nga plastic waste aron mabayloan kini og 1 ka kilo nga bugas ug delata. Naa gyapoy mga basura nga ipanglambog even nga every week mi ga clean up drive. So mo nang akong tagaan og solusyon nga makuan gyud kay naulaw mi sa taga Cleanro. Mikabat kuno sa dulang 300 kilos ang ilang nakolekta nga plastic waste gikan sa mga residente sa ilang barangay, kung asa nakahatag sab sila og dulan 100 ka packs sa bugas. Ang residente nga si Violeta Takbas nagpasalamat sa iyang nadawatan. Ibis kay ilabay na ko sa basuran, di na lang kay naman day pangabuhi gyapon niro, no. Ay, daghan kay salamat. Sumala sa barangay nga himuon na kuno nilang matag bulan ang maong aktibidad ug sila na kuno ang maoy musuroy sa matag zona aron sa pagkolekta sa mga basura baylo sa bugas. Happy sila kay bisan ginagmay anaa pod ilang na dawat. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.